75,000 pesos ang nahimong danyo sa sunog nga miugdaw og tulo ka panimay sa may barangay Tejero sa Dakbayan sa Subo kaganihang buntag. Way naangol og namatay sa maong insidente. Julie Tainar, Suginlimi. Nagtinabangay ang mga residente o kabumberuhan sa pagtaon sa kayo nga miulbo ganihang pasado alas 10 sa buntag dinhi sa sitio Terracora, barangay Tejero, Dakbayan sa Subo. Tulo ka panimay ang hingpit nga naugdaw ug upat ang partially burned. Giingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Shirley Matbagon. Ako kita man gawak na das bintana ang tayo sa kwarto. Dugang ni Shirley nga wa siya gibiyaan nga naka-plug sa ilang kwarto. 3 minute tapping ako. Kada po ako bayran ng kuryente. Sa 1,200 ni ako kuryente din eh. Paghanip ko. Naglibog lang yun kung anong nasunog. Wa sab gisalikway sa kabumberuhan ang posibilidad na kuryente ang hinungdan sa kayo. Initial investigation, most probably electrical, pero dili nato i-conclude nga electrical. Padayon na nga to investigation. Giba na ba na mukabat sa 75,000 pesos ang danyo sa maong sunog nga nakontrolar sud sa 5 ka minutos. Way nakalasi kanibuhi og naangol sa maong insidente. Kaya ang initial kay ganina nga naay bata nga nabilin, pero sa pagtanaw nato sa nasunog ato ang area atong gitanaw wala may nakit-an na nila po ng bata sa gawas. Julie Tainar, News 5. Ni resulta sa paghuot sa trapiko sa Maydalan F kabahog sa Dakbayan sa Subo tungod sa kalit nga pagsilaob sa usa ka sakyanan pasado alas 3 sa hapon ni adtong Sabado. Nagsinabangay ang mga sakop sa Airroof ug Cebu City Fire Department sa pagpaong sa kayo sa Nissan Sentra. Wala hinoy na angol sa maong insidente. Nasayran nga unong nakatuig nga gigamit sa tag-iya ang maong sakyanan. Matud sa tag-iya nga nanimahong gasolina ang aircon niini. Nabot siya sa maong dapit uban ng iyang kabahante aron mamalit unta sa grocery store. Natinga na lang sila nga kalit nga miaso ang sud sa sakyanan hinungdan nga dali silang nanggawas. Yan na po murang grabe ng bago gasolina ba? Sino ko ni gawas kasi? Wa, may aksyon na mag-asong aircon. Okay. So, pag isa ni man ni... Aso, dahil ang buong sa daso na sad. Wa moagi sa mga kamot ni Governor Junjun Davide ang gihimong joint venture sa giplanong reclamation project sa lungsod sa Cordova. Samtang sa laing bahin, 8 na ka mga kongresista sa Subo ang mipetisyon nga ipasusi ang expansion project sa Mactan Cebu International Airport. King Perez, Suginlimi. Natinga si Governor Junjun Davide kung nganong nagpirmahay na mga kompanya nga nagplanong maghimo og joint venture alang sa pagreclaim sa lungsod sa Cordova. Matod sa gobernador nga way nagpahibaw kaniya gikan sa maong mga kompanya mahitungod sa maong plano. Nasayran nga dunay sugyot nga 3,500 hectare reclamation project sa Cordova nga ipatuman sa Malayan Integrated Industries Corporation ug One Earth Project Management Ventures Incorporated. Matod ni Davide nga kinahanglan paning moagi sa Kapitolyo usa pa kini mapatuman. What I remember is that na iyang grupo ka na Malayan Development, I think that was nakaso na, kaso na involving that. No? Kinahal magitingali, no? Kung nailang ko, at tugos Cordova is part of the province. Samtang way nakitang problema ang gobernador sa Laka nga gihimo karon sa 8 ka mga kongresista sa Sugbo nga may pasusi sa bidding sa expansion project sa Mactan Cebu International Airport. Ang Megawide GMR Consortium mao'y nakahimo sa highest bid apan gireklamo kini sa Philinvest Changi Consortium human nasayran nga adunay nahimong kalapasan ang highest bidder sa maong proseso. Si Davide mao'y pangu sa MCIAA board. Ako tingali maklaro na, no? We don't want this kini mga controversial na mga issues ba. This is a very huge project, my God. King Perez, News 5. Gisugdal na ang demolition sa Cebu City Medical Center nga naguba sa linog. Ang demolition gihimo nga wide budget o ipatrabaho lang sa taga Department of Engineering and Public Works sa City Hall. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Ang unang hapak sa demolition gipangunayan ni Cebu City Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labella uban sa mga konsehal ug department heads. We must all rejoice and be glad because we will have soon the people
People's Hospital to be erected where we are. Apan taliwala sa pagguba sa CCMC, nabantayan usab sa mga tigbalita kining usa ka babay nga nailan sa ngalang Teresita Figuracion. Wa makagwanta si Teresita nga makapatulo siyang luha tungod sa nagsagol niyang gibati. Pinangga man na akong CCMC, pinaagi sa akong housekeeping. Sige, bati ni mo ron mga nakita ka nga gisugdan ng ano. Na naguol pero nalipay kay ibarog naman ang bagong People's Support at new hospital para sa mga pobre. Gipaninguha nga mahuman ang demolition sa hospital sulod sa duha ngadto sa 3 ka buwan. Nang jud mi nang hinaot mi nga madali jud. Tungod kay lisod kaayo sa among kaimtang diri nga gamay ra kay among bed capacity, and then most of the time mga pasyente ma-refer gyud na namo. And ang uban mo agwanta lang sa ilang sitwasyon diri. While the council, which I have already part of my schedule, I would like to meet them maybe over lunch, dinner to discuss about a forthcoming supplemental budget, because that will also be needed to complete the involvement of all. Because as I've said earlier, now it's still peso, but in the months, years to come, it becomes a building, and that will be the People's Hospital. Not my hospital, not your hospital, but we call it our hospital. Samtang mituno lang CFI Cooperative, pinaagi ni retired Judge Esperanza Garcia og usa ka milyon alang sa pagtukod sa bagong City Hospital. First, CCMC is doing business to the public and the community. And we have about 30,000 members in the city of Cebu who will be benefited by the CCMC. Mato ni Konsehal Marian de los Santos, ang taga-Department of Engineering and Public Works sa City Hall ang mo-demolish. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Og mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Pebrero 24, tuig 2014. Kini si Franz Balilong Jr. Mga istorya na di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!